Tuhan ako, me. Nganong di man? Kagubaw na na yung bag, oh. Sige, tara. 1, 2, 3, go! Na! Wadyo day ko'y kaya. Ging nanti ka. Unya, ang siya may plano ron, me. Panglaag na lang tasam. Sige, tara. Meanwhile, Bro, mag-operasyon ta ron. Magdakop ta dito sa gingan. Sige sir. Bantayan nimo ha. Pag naay mo agi nga bata, haranga gyud. Kay giilad ko tong niagi. Ang duha ka bata. Okay sir, copy. a few moments later. Sam, ay sa! Ngano man, me. Dana paglakop sa unahan, Sam! Tay, bitaw, me, no? Unyong saon man ni Sam! Nganong mahadlok man ta? Wa mo ni ta nabdakpan sa part 1 ug sa part 2. Sa part 3 na hinuon. Bitaw po, Sam, no? Iya ratag diskarte. Sige, Sam! Ikaw daw una! Why problema na? Watch and learn. Ibilin ra ko ning bike diri sa kilid, bi. Uy, tama kay na po yung helmet. Magbaktas ako, suoton ra ko ning helmet. Sarog dakpon pa ni, naka-helmet. Unya nagbaktas siya pa jud. Wagid ako, bi. Sir, agi ko, sir. Sige dong, Ritso. Sige, sir, salamat. Makalusot raman di ay. Patay, duha man din sila. Maum ning pulis kong buhaya kayo. Kusog grabaya kayo ni manigbas. Sarog dakpon pa ko nani, nagbaktas raman gani ko. Maadtos ako, bi. Ops, asa man ka? Gano man di ay, sir? Dol sa delivery, dol. Anong nag-helmet man ka nga makasakyanan? Bawal di, sir. Bawal gyud. Ang helmet para ra sa magmotor. Ano nag-helmet man ka? Nga man kay sakyanan. Wa man na sa balaod, sir. Wala bitaw. Nya ako maning balaod. Tuluhan na yung balaod, sir. Buhaya kay kang dako. Huy, asa man ka? Di gyud masaywar oh. Tug, may saan ko ninyo. Meanwhile, Nakalusot ko si Sam, oh. Ako na po, be. Ops, asa man ka gang? Kompleto ka? Nga na magritso-ritso man ka? Wala lagi, sir. Mo na ikadaot ninyo. Respeto mo ba? Basta dili gani mo kompleto, ay mo gagi. Dakpon magita mo. Pagya, ragod ko, sir. Kay mo ato raman ko sa kong papa. Asa mo na yung papa? Tura, sir, oh. Si sir? Papa ni mo na? Basta nangatig rin ka gang. Sinyasan daw na ako gang. Sige, sir. Sinyas, eh. Sir! O, di ba, sir? Ako tong papa. O sige, lakaw na gang. Salamat, sir, ah. Naisaan din agad sila.